Ang akong suliran. Mayong adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ni tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ni Dr. ni Obra o Atty. Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Taguan lang ko niyo sa pangan nga Ida. Hingkod ang pangidaron. Buwag ko sa kumbana pandun ako'y kaipon. May upat ko ka mga anak o mga dagko na. Itago na lang sad ang akong address. Kay makauuwaw kay ni akong suliran. Og nagkinihiay na may ani. Punto legal kini. Nahitabo kini karong panahon sa pandemya. Aron nyo'y sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Makasapot ng itabuwa, oy. Noon sa kaoy, isapot ka mang nauli gikas trabaho. Manira nga akong trabuan tungod aning COVID-COVID. Ha? Wa na kay trabaho? Wa na. Kay lockdown mo kumunta. Unya, kung saan mo na to ini? Sige na lang. Napamagkoy tindahan. Tabangan lang ko nimo sa tindahan. Ug mas maayo pa, ibalik na lang nato ang pagbuhat og pan Bisaya. Kay makamao man ko. Pero kuwang lang gid ko og kaabag sa pagbuhat ini. Labi na ang pagmasa. Halinbaya kay itong mga pan Bisaya, ilabi nagmabuntag. Bisan og dili pa nato isuroy ang atong pan, mahalin na gyapon. Bisag i-display lang nato sa tindahan. Kay mga tao, motor-tor naman lang pamalit kung mahibaw nga nibalik tagluto og pan Bisaya. Oh, sige. Kana lang tuod. Magluto ng tagpan Bisaya. Uy, gaw ida. May kay nabalik din mo buhat og pan Bisaya, uy. Lagi? Saon wa na may trabaho sa liyo, gaw. Kay naniraman lang trabahoan. May na lang ni gaw, aron do na siya kalingawan. Gaw, mo magkinahanglan dag helper sa inyong pagbuhat og pan. Bisag tabang-tabang og hulma sa inyong pan gud. Kay si Irene lagi, uy, akong anak ba. Standby pud, uy. Mau ba? Si Irene? Uy, oo, sige. Dawatan lang gaida. Kaya nagkian lang tuod ko ikaparis og masa. Ang muhulma sa paan ba? Luoy sa baya bataa. Oh, sige gawil ma. Hingna si Irene nga among suhulan og tabang-tabang og luto sa among pan Bisaya. Ay, salamat kay gaw ida, uy. Buutan jud kay ka. Ay, hala, sige. Ako ingnon ang akong anak. Karon na ba siya magsugod? Oo. Karon dayon Wilma. Ay, sige ha, akong atuon dayon. Alay, malipay gitong pag-umangkon nimo sa pag-agawan kung mahibaw nga may trabaho na siya. Salamat nga gidawat ko ninyo dinit ya Ida. Kay may trabaho na ko. Dili na ko sikihan o kasaba ni mama nga wa ko'y trabaho. Sige na. Nagdaghan pag-istorya diha. Kay daghang hulmahunon dihang pan, kay daghang order. Leo! Dana sa Irene. Kani may ba nga mo tudlo niya kung unsay iyang buhaton, ha? Oo. Dali tayo Irene. Kay tuluan di kaghulmagpan. Ug lang gaida. Mas maayo tingali nga adto na lang misud sa bahay. Dito may magmasaw maghulma sa pan. Kay abog kay dinis tindahan nato uy. Kunya lain kayo makitaan sa mga tao samtang magmasa ta. Adto na sa ta magluto. Ang luto na lang nga pan ang atong dadun dinis sa tindahan. Sige. Aron maluag-luag sab ning atong tindahan. Langgaida. O niya na ang luto nga pano. Be. Uy! Nga nagutang pirti mang paguraan eh. Ay na, daling nga migtabi si Irene, oy. Istoryador man dahil ng bata, nalinta na mo. Noong samang mo doa, oy. Kadugay ninyong tandi magbuhat og pan, nangapagod naman taon, oy. Mahalin pa ka, ni. Uy, mahalin pa na, oy. May gusto man sa pagod-pagod, good. Sige ay, pagod. Discipline na diya, ang pagod. Ikaw na. Kay balik ko na ko si Irene suot sa bahay, kay basi mapagod sa tong ubang pan. Apas magud kayo. Sige na, doon ako. Sige. Ido, anak. I-display sa rin paan, be. Ido. Ma, suguwa ba, Pi?
Hapit akong daw sa mga duwa. Na sige. Sige. Pag sige lang magduwaan ng silpon, tanawon tag makakaon ba mo, ana? Bahala mo din is tindahan, oy. Kapoy biyaan nga ako rin nagtutuyok dire. Malipong ko. Mupahoy ko, oy. Kapoy, na ba nang kinabuhi, oy. Dagko naman unta ni ako mga anak. Di man sad makatabang. Kuya Leo. Salon? Wala. Lion ko sa sud sa among bahay. Oh. Dili. Hala. Lain ang gimasa ni Leo. Nakita ko gyud sa duha ko ka mga mata ang pagbinuang sa akong kalibin ug sa akong pag-umangkon sa pag-agawan. Maode ay nga mapagod ang paan nga ilang giluto kay naghimo di sila og milagro sa sud sa among bahay. Bantog ra nga gusto sa akong kalibin nga sa sud sa among bahay sila magmasa og magluto og paan. Unya, ni ka sa bayis ka ni malak ka. Bayis ka. Ano ka, oy? Nausa ka lang, Gaida? Ni Malka, nakita ko gyud sa doon ako ka mga matay nga gibuhat nga ni Malo mo. Maudi ay nga gusto kang ani magmasa og magluto og paan sa Irene dito sa sud sa bay. Kay pirmi di ninyong buhaton ng pagtonto nako. Ha? Nausa ka, oy? Patak ka ang nagagstorya? Sa pataka, ay nalapamakak. Ikaw gyud liyuha ka. Pakakon ka. Nakita ko gyud ang tanan nga gipinger ni mo pagumangkos pag-agawan. Ha? Uy, ayaw ba tag istorya, uy? Ilam. Kunwa pa lang ko maghunauna nga na ang akong anak, na ang ato mga anak sa tindahan og maapil sila kauhaw. Nag-iskandalo na ko ganina. Ginunod ko na untaan nga itong ako pag-umangkon sa gilutuan sa paan. Unsa? Uy, langga, ayaw, langga. Uy, bibis na nung ganang akusasyon ni mo na ako, uy. Dalipid. Ayaw ko gaksa. Ayaw ko gaksa. Giluod na ko ni mo na. Langga. Unsa? Ay, patagig istorya na gaw ida, ha? Pwede ba tagay kihaya? Ikaw, hinayalan gud na imong tingog. Ang ako lang ba, Wilma, nga ikaw na badlong ni Irene nga imong anak, nga maglikay na siya ni Leo. O nga dili ko na siya pabalikon og patrabaho sa among tindahan. Ing na lang, nga wa na mo ikasweldo sa akong anak. Ayaw ipasangil nga ang akong anak may relasyon sa imong kaipon. Ikihata ka na imong pasangil, ha? Magkita tas barangay, ipabarangay ta ka. Unsa? Maayong buntag ninyo. Paabot-paabot lang ta, ha, kay si Kap on the way pa din his barangay hall. Pero inisyal na kung kuhaon ang detalye bahin aning inyong reklamo aron madali si Kap. Kay daghan pa baya siyang lakaw. Ngano tuod ni ma'am? Nay! Kana ako igagaw ay. Gipasangilan niyang akong anak nga girobo ko no siyang kalibin. Tinuod man sad na, Wilma. Nakita ko man gyud sa duha ko ka mga mata ang ilang gibuhat. Og unsa may imong ebidensya, Ida? May video ka ba nga magpamatuod sa imong pasangil sa anak ining Wilma? Ha? Kinahalan pa di ay na, ma'am? Nga ako man mismo ang nakakita? Imbes nga ipabadlong ko sa akong igagaw ang iyang anak sa pagpakigambigit ni sa akong kalibin, nasuko man hinuon ni. Og ako pa'y gipabarangay, kinamasangil ko no ko sa iyang anak. Og gipangayuan ko ebidensya sa barangay sa akong kunong pasangil, nga nakita ko man gyud ang tanang nahitabo. Ang ako mga pangutana mo ni musunod. Unang pangutana, magkinanan pa di og ebidensya o video sa akong nakita
nga nakita ko manggitong tanan akong gisulti sa duha ko ka mga mata nga girobo sa akong kalib-in ang akong pagumangkon. Ikaduhang pangutana, unsaon ko man ni nga ako naman hinuoy gipabarangay og ikiha sa akong igagaw imbes nga magpatabang ko niya og badlong sa iyang anak nga likaya na lang niya ang akong kaipon. Ikatulong pangutana, kung dili ko kahatag og ebidensya sa akong nakita, madutlan o mapriso ba ko sa giingon nila nga akong pasangil? Kay minor de edad pa baya ang bata. Unsa may akong buhaton? Ikaupat o katapusang pangutana, buwagan ko na lang kaning akong kalib-in, kay dili man gyud nako kalikayan nga mahinumdum ko sa ilang gibuhat. O posible man gyud nga magsige pa sila, kay dool ra man migbaay. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Ida. Mayong adlaw, mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan ug ako ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problemang may punto legal. Kaning mga personal nga mga problema, emotional na to nga mga problema, of course, ako ang bugtong magtatambag ninyo din ha, guys. Mauna, ay mog kagool. Oy, sus, ngano deeg wa ta texting, ngano deeg na ay nakakitag lain, Kebs. Oy, di ta mag-uol, naidaghan din ha, their loss. No, ayo, isuwat na, magstorya ta, ato ng paghisgutan ng inyuhang mga problema, mga suliran, guys, ipada sa kini ang akong suliran official writers page, napuntay email address nga, suliran_612@yahoo.com. Naapuntay snail mail or post office, no, postal address nga 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Og letter sender karong adlaw, taguon nato sa pangalan nga si Eda. Wa siya musulti, buwag siya karon sa iyahang bana ug naa sila'y kaipon. Upat kuno iyahang mga anak, dagko na, di lang niya ipasulti ang iyahang address kay nagkinihaay manggod ni sila unya para niya medyo sensitive ang iyahang situation para kuno niya medyo naulaw siya kay naka-affect manggod po ni sa iyahang dungog kanikang Eda, no? Una niya kabahin man ni, no? Kanang ang nahitabo manggod ani is kaning iyahang ka-live-in ug naamrag ang igagaw pa ni, no, naapay mga nangahitabo, no, nga murag nakig-affair ning iyahang ka-live-in ug lain nga parente pagyud niya. Unang pangutana, magkinahanglan pa ba diay og ebidensya or video sa akong nakita ko mangyud tong tanan na akong gisulti ngadto sa duha niya ka mata nga girobo sa iyahang ka-live-in ang iyahang pag-umangkon. Well, naamang gunay lain-lain nga klase nga evidence, no? Eda, nangasukinting paminaw na atay giingon nga direct evidence or direct testimony, meaning to say, ang usa ka tawo iyahang isaysay, ngadto sa korte ang iyahang nakita. Naapoy uban nga naapoy dokumento na ay hard object evidence sama sa affidavit, resibo, video. Pero careful ta ana labi na ng mga videos ug mga picture kay naabaya pud tay gitawag na anti-voyeurism law, nag-involve magunig third party, usahay kanang mga recording nagkinahanglan gyud sa ilahang pagtugot. Kanang makakuhag picture, kinahanglan sad gyud nga motestigo ang katong nakakuha gyud pud sa picture. Kay kinahanglan man na nato i-corroborate og direct na evidence. Kay kung object evidence gani guys, ka mga affidavit, kinahanglan katong nihimo ato or ang tag-iyaan ng butanga or ang nakakupot ato, kinahanglan i-corroborate nga mauna siya. Ako na, ako'y naghimo ana or ako'y tag-iya ani, ako'y nagkuha ana nga picture. Okay? So it all depends. Of course, no, kung wala po tayo lang ebidensya, well, your direct testimony will have to suffice. Ikaduhang pangutana, unsaon ko man nga ako manuoy gipabarangay o gikihas akong igagaw imbis nga magpatabang ko niya og badlong sa iyahang anak nga likaya niya ako ang kaipon. Mauna kay usahay lagi mo man taon impulse, no, nga sa ato ang tantong kalagot mapaong atong pananaw malimot pud ta, no,
mao nang maka-inflict na pud tag harm, no? So mo na naunhan ka, pero it's something manggod kay barangay level raman, ihusay na lang na, suryain na lang na, pamilya man niya, suryahi lang na, nanapaw man ka, ka-live-in man ninako, nanintal man ka, no? Kanang likay na lang, o kung unsa, suryahe lang na ninyo. Kay kanang sa barangay, ang tumong ana, di man nakiha. Ang tumong ana, ang paningkamutan anas lupon, o nikap, no? Kisa ng lupon din ha, paningkamutan na nilang, di maabot sa korte, di magkiniha. Ay, murang kaning inyong issue ba? Wa man nila medad og korte in town. Uy, no? Mga butang mani nga angay rada unta within the family, mga butang nga dili angay unta nga ipagawas kay murang daghan kay marites nga nagatang sa kilid-kilid. Ay sure ko mare unsa nay latest nilang eda dinha, na unsa naman na sila, nahusay na ba, kinsa man gyud nakapanag-iyas laki, no, di ba? Ana gyud na kanang mga butang ba nya padakon pa ninyo, sus mahimo na hinuon mo imbis sa silingan rag sa pamilya ra na naabot na tibok lungsod ang chika, no, magkinihaay mo. Husaya na ninyo sa barangay, ha? Ikatulong pangutana, kung dili ba ko kahatag og ebidensya sa akong nakita, madutlan og mapriso ba ko? Sa giingon nila nga akong pasangil, kay menor pa baya ang bata, unsa may akong buhaton. Okay, ang imong ebidensya will be your testimony. Unya, mangutana pud kag giunsa pud to ang katong babae pud, ang bata imong pag-umangkod, mo testigo pud, no, og nahitabo ba gid to sa iyaha, og nahilabtan bagyud siya, no, na nahimas bagyud siya sa imuhang ka-live-in, no. Ikaupat og katapusang pangutana, buwagan ko na lang kaning akong ka-live-in kay dili man gyud nako kalikayan nga mahinumdum ko silang gibuhat, ug posible man gyud nga magsige pa sila duol, sige pa sila kay duol raman migbalay. Balik ta Inday Eda sa ato ang quote for the day. Balik ta ha. Unsa to? Some things have to end for better things to begin. Akong pangutana nimo, una, maayo ka tong gibuhat sa imuhang ka-live-in ron Inday Eda, nga nang kigrubo-rubo, no? Namuhat og lain didto nakig-action gatong laing babae, dili ikaw, nga dapat unta kamo may magrubo-rubo. Adto man nakigrubo-rubo og lain, kamo may nag-ipon. Nga nang adto man sa makigrubos lain, no? Unya, ang akong pangutana pod, kapila naman niya nabuhat nimo, tan-aw nimo, karon pa or angay pa ba nin pasayloon or dili na, malipayon pa ba ka karon, masigi kag ingon nga makahinumdum ka, unsay garantiya nato? Di man sa jud ko mo ingon no nga nasayop og kas-a dili na nato angay pasayloon, dili ko ingon ana, no. Ang ako is ikaw ang nakahibaw kung unsa kay ikay nakailaan ng imuhang kaipon. Dili ka maghuna-huna nga naamoy anak kay lain man na iyang obligasyon ngadto nimo, ngadto pud sa imong mga bata. Maski pag magbuwag mo, di man na mawa ang iyang obligasyon ngadto sa inyong mga anak kung naamoy mga anak, no? Lahi man na, di man na maputol kung magbuwag mo. Ang imuhang kaugalingon kuno moy huna-hunaa. Padayon pa ka, tan-aw nimo, mapasaylo ba nimo siya, forgive and forget, or maka-affect ba na, og musaad ba siya nga dili na usbon, og tan-aw ba ni or naa na ba mo'y past history, kung may nakaila, wa man nimo na apil og chika, kung naabay mga panahon nga nasakpan nimo sila, or unsa man sa karong panahon na sige pa ba ni sila, or wa na, naabay mga mausab, tan-aw nimo, nagmahay ba siya, naghinulsul ba siya, or wa sad siya nangayog tarong pasaylo nimo, or wa pud siya nagmahay, nauwaw, or nagbasol ba. Ikaw mo'y nakaila sa iyahang batasan, more importantly, ikaw po'y naay control sa imuhang gibati. Ug tan-aw nimo dili ka malipayon, tan-aw nimo wala nay respeto nimo ang kanang tao, ug tan-aw nimo ikaw mismo naluoy na, ikaw mismo mawagtangan nagrespeto sa imuhang kaugalingon,
undang, no? Wa man ko nag-ingon nga ay kaguol anak nung kay daghan na apay lain nga mudawat nimo bahalag upat imong anak. Mo biyan ni problema usay sa mga babae nga nung di na lang mubuwag anang ilang laki tungod kay naguol nga wa nay mo punit nila. Wa man gani ko naguol wa koy laki, kamo pa. Di bitaw, dili na nato angay. We should be empowered as a woman, no? Nga mabuhi ta og naa salamat Lord, no? Kay kibaw man ang Ginoo sa desire sa atong kasing-kasing. Tagaan ta niya basta kinahanglan, like I said, mangayo ta, dapat nag-abli ato ang kamot, dili magkumot og empty ang ato ang kamot para mahatagan ta, makadawat ta og unsay mas maayo para nato. Okay, Eda? Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo nga pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa to ang programa, kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat o maayong adlaw. Mana so sa ka. Maayong ato kanyong tanan nga mga suking tigpaminawan ni ining handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ni ining akong kaagi. Ako si Jelma. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga nag-uluhan. Maala-ala mo pa rin. At masalubong ng mga taong kaibigan, maaalala mo pa rin. RMN Drama presents Handumanan so sa ka awit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Negros Occidental. Ang ato man tatampo nagdasangan nga Jelma. I love you, Jelma. Samuel, Mo na tinuod, dugay ako nakagusto nimo. May chance ka ako nimo kung manguyab ko nimo. bitaw oy. Nga namulimod pa man ko nga ganahan man sad ko nimo, Samuel. Oh, Ako na kang gisagot. salamat kay Jela. Wa ko niyong pantusag dugay. Salamat gi kayo. Jel, taod-taod naman gitang nagkauyab. May ihang niya unta ko nimo. Unsa man na? Mag-ipon na lang ta. Ha? Gusto unta ko nga magpakasalta pero wa pa man sab ko'y kwarta maong mag-ipon na nga una ta ha. Unya nang ta magpakasal kung may kwarta na ko. Unya, asa man ta puyo? Sa amo ra gud. Sige. Kalain ba ni mangipon ta oy? Maikog man hinuon ko maglihok-lihok. Unya mama ni Samuel. Buram gyud na siya. Wa makauyon nako. Ay, bahala na lang oy. Antuso na lang gid nako. Dong. Nga naman ka? Ang anong kaul mo kayo ng naong nimo? Ay, anday, wala ko trabaho de. Ha? Uy, hala, unyang unsa ko maninatok ron? Sige lang, mangita ra ko laing trabaho. Day, larga day ko sa syudad ha. Ha? Ang ano man? Nagkita mi sa akong maguwang. Iya kong pasudlon og trabaho dito sa syudad. Unya, dong, ako. Dini ka lang ilang mama. Magulian naman ko dini matag Sabado. Dong Samuel,
Maawaw man ko dinidong, uy. Ay, lagkauwaw, good. Pakisamahalang good nga matuod ni mong inahan, ang akong inahan. Unsa may plano ninyo ni Samuel, Gilma? Ha? Unsa man? Anhilang mumutipo na ko hangtod sa tibuok ninyong kinabuhi? Mag-agad ra ko ni Samuel, tita. Unsa gutin tayo mag-agad? Unsa man? Wa kay utok nga mag-agad man ka sa akong anak? Dili na ko gusto nga anhi pa ka mo puyo, ha? Dugang-dugang kalas gastuhan. Ay, kapuya, uy. Pag upagani ko nga, nahuman pang limpyo. Nara sila ang limpyohanan. Hoy, Gilma. Humanibog pang limpyo diha. Labhion niya tong ako mga bulingon, ha? Kanang tita, ugma na lang tingali kay kapoy na kay ko. Unsay kapoy, good? Bago pa magkukong nahuman sa mga lihukon din sa bahay, gikapoy pa ko. Oy, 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 oy. Ayaw pagkapoy-kapoy, ha? Kay nangipon ka, ha? Nga naman na, ma. May reklamo sa mga lihok din sa bahay, ma? Ay, ni Arte, mura man og pinakaslan si mong igsoon. Hoy, day, kaipon ka lang sa akong kuya, ha? Mong ayaw pag inarte, hilas baya ni mo. Tita, gikapoy ramanggod ko. Dagan magkukipuhat din eh. Aw, nireklamo ka, ha? Kung dili ka na makaagwanta din, he, kay daghan makahagtrabahoon. Hala, sige! Layas! Uy, mao ba? Wadi mo makasinabot sa umaabot ni mo ugangan? Wala giday, uy. Unsaon, niapil naman iyang anak uga, pangaway na ko. Maong, day, anhilang una ko sa inyo, ha? Wa gid na'y problema, day. Kay amiga gud kaayo ta. O sige, dini ka lang una uban ako. Oh, Samuel, ni ama lagi ka? Gitawagan ko sa mga amiga nga si Jessa. Nga niya kauban niya. Dong, nihawa na lang ko sa inyo, uy. Saon, dili mo gid may magkasinabot sa imong inahan o sa imong igsuon, God. Oo, sa may plano ni mo ron. Kung okay ra nimo, mukuyog na lang ko nimo sa syudad, pi. Sa imong gitrabahoan ba? Sige. Adto na lang ka sa akong boarding house. Naunsa man ka? Nanghupaw man ka? Naguna-una lang ko dong ba? Lisod man kayo ta dinhi, uy. Musamot ang kalisod ko ni ako uban nimo. Mupauli lang una siguro ko sa Negros dong. Ha? Ato lang una ko sa amo sa Negros. Aron, dili ka madakans gastuhan dinhi ba? Kuni ako uban nimo. Sige. Pauli na lang una dito sa inyo, ha? O magpadanal niya ako ni mong kwarta. Sige dong. Kumusta naman karon si Samuel dito sa Cebu, no? Doon sabad ko. Nagtalit malaga. Lain ang akong ginawaan. Hala. Tulo naman dayron kabuan nga. Uwa ko rigla. Asto. Magpalit ko pregnancy test, be. Positive. Nasa ato mabdos ko. Ako pa ibaon si Samuel. Nakasiguro ko nga malipay gid si ini kay baon niya nga mabdos ko.
ka din sa inyo. Samuel, waintay laing lalaki nga nakahilabot na ako. Uy, ikaw ra. Mubalik ko diha sa Cebu kay dili ko gusto nga mataw ning akong anak nga way ilhong amahan. Paabot ako. Kay kuhaon ka diha. Unsa? Gusto ka muuban ako sa Cebu? Mauna dong. Lisod kaayo dong uy kon anhi ko din mga anak sa bukid. Maayo nang adto lang ko sa syudad. Og dong salamat kaayo ha kay imugit kong kianhi. Okay, dadun ka sa Cebu. Sugot ko. Pero, ubusa o sa kakondisyon. Kondisyon? Unsa man nga kondisyon? Ipakuha ng imong gisabak. Samuel, Kung imo ng pagkatawon, magdaog samok ng bata. Samuel, imo intaw ning anak, uy. Di ko mo ang kunana. Kay pila ka buwan nga nawaha ka na ako. Kay niuli ka din eh. Unya mo ingon ka nga ako ng anak. Pagpili, ipakuha na nimo ang imong gisabak o makigbuwag ko nimo. O sige, masugot ko si mo gusto. Ayaw lang ko buwagi, Samuel. Okay. May kaila ko nga mukuhaan ang imong gimabdos. Pagkahuman, mamalik ta dito sa Cebu. Naunsa man ka? Ginugdan ako sa tong anak, Samuel. Ayo pag anugon-anugon diha. Karon nga niya na kauban ako, ha? Magbuhat og bata. Kanang klaro gid nga ako. Samuel. Noon sa man ni Samuel. Ngano magpalayo magidisiya ko na siya ikastorya sa iyang cellphone. Panidaan ko nitong hanabi. Dugay ragi ko nakabantay nimo. Nga ko na kay kasulti sa cellphone magpalayo gid ka. Kinsa man tinimong kastorya ba? Ka ako kong amigo gud. Sa man ka eh. Pero raga mga binuang ang mga istorya gud. Manang magpalayo ko nimo, way hinungdan ba? Hinaot nga wa ka magbinuang nako, Samuel. Hinaot lang unta. Oh, Jelma. Maayo kinaliko si Samuel. Ako okay na yung cellphone. Kinagtudagit ko. Nga nagbinuang yung tohanada. Hindi ay nag-text niya. Good morning, Langga. I love you. Daan pagit ko. Daan pagit pag nabinuang nito, Hana. Jel! Hi, Jel. Reply ko sa bibi kay mga piko. Kinsa rin ni-text ni mo nga naglangga, ha? Ha? Samuel? Kuan, kining... Tuga na lang tinuod, Samuel. Kinasakpan na ka. Oh, Kinsa rin nag-text ni mo? Imong uyab? Tugan! oo. Salbahis ka! Pasuko-suko ka pa na ako ka na ako'y lain. Pero ikaw din na ilaing uyab. Tiguang na, oy! Sama ka? Sa tiguang. Tiguang na, ha? Nakigrelasyon ako. Ibugay na sa nako. Ako na lang giagwanta kay kusugay mo datong nako. Ug ikaw gani nakakaon pamagay ka sa gihata gana. Salbahis ka! Salbahis ka! Hindi na ako madawat ang imong gibuhat na ako. Mupauli ko sa amo. Ug bahala ka na si mong kinabuhi.
pila na ko kabuan din sa Negros. Pero hangtod karon, wa pagit ko malimot ni Samuel. Siya lang gihapon ang niasa kong una-una. Oh. May nanawag. Pasig si Samuel ni. Oh. Si Day Jessa, di ay. Hello, Day. Day, kumusta naman ka? Dili ko okay, Day. Nakabalita manggug ko nga ni uli na kaniyas Negros. Kinagbinuang si Samuel nimo. Maulagi, Day, uy. Mabitaw nakigbuwag na ko niya. Angay lang gid, Day. Ha? Angay lang nga imo siyang kalimtan, uy. Kay may nakasulti man ako nga minyo naman din ang Samuel. O unsa? Mao nga nga kung tambag nimo, no? Move on na. Pangitag lalaki aron makalimot kang Samuel. Sakto si Day Jessa. Kinahanglan nga ako nakalimtan si Samuel. Ay, husto. Mangita ko ka chat-chat, di. Aron malinaw. Di amin ni friend request na ako. Christian ang iyang pangalan. Ako nang i-accept eh. Maayo ni kay buutan og naong. Salamat in taon kay imo na gid kong gi-accept, Jill. Dugay na di kang ni-request na ako. Dugay na in taon. Nakaila di ka na ako. Wa ko makaila nimo. Pero ganahan kong makig-friend nimo. Mao ba? Pwede makikita nimo? Ha? Salamat in taon nga nakikita ka gid nako, Jill. Na-feel man gud na ako nga buutan ka. Maong nakikita na lang sad ko nimo. Wow. Mas gwapa gid ka sa personal da. Ikaw ha? Bago pa gani tayo nagkaila, yaga-yagao na kaayo ka. Prangka lang ko. O, bisag bago lang ta nga nagkaila. Dili ko mauho nga mo ang ko nimo nga nakagusto ko nimo, Jill. Christian. Pero ay kabala ka. Wa mo ko magdali. Mamisita ko sa inyo. Aron mo tuo ka gyud nga tinudan na yung akong tinguha nimo. Christian. Kahit na matagal na tayo at ngayon nilalakad. Bisan og may pagka-presko si Christian, pero anam-anam nga nahugang akong pagbati nga to niya. Og inanay na nako nakalimtan si Samuel. Dinhi na lang ko to, og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power sa RMN. Mao kita mga igalan kaagi ni Jelma nga taga Negros Occidental uban sa awit nga iyang kipangayo awit ka nakalahan maala-ala mo pa rin. Maaalala mo pa rin. Ang mong kaagi gibahatan no diwa sa radyo ni Ricky Persuelo Garing ugabos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamusap mga higala ug mga sukin ti paminaw kinasing-kasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Bagay pada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamilya. Lang panginabuhian, aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag di mong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga bugduwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga klutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw.
Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa imong kamot. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kaniyong tanan minaw karon ni tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Ubra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista maghatag og kining akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga Tire, 50 anyos, minyo og way anak, pero buwag na mi sa akong bana. Tagua lang ang akong address sa Cebu City. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong mga napalit nga butang sa akong nauyab nga dili na nako makuha og balik. Aron niya hisabtan, sugdon ko sa dihang bag-o pa lang mi nga nagkauyab. Ingon ini ang mga panghitabo. Sige na, Tiri. Sugtan ako. Wala ba mga bata ini? Nga napaigot pa man kagbayo. Martin, ay baya ka nga minyo ko. O, liki. Pero duga naman mong buwag, di ba? Inuon. Sige, good. Unsa nang gisigihan ni mong tanaw sa imong cellphone, gang? Motor gang, nindot kay gang mo. Suyaan ako eh. Ganahan ka, anak. Ganahan kayo. Pero saan man nga, dili man kaya sa kong sweldo. Basta lagi makamotor ko gingon ini ay. Ako na ang pinakamalipayon nga tao sa tibok kalibutan. Kung mauna, kuhaan ta kag motor. Ha? Sure Ingon ka? ana, ingon ana ang motora. Og, anak gyud ipanghani mo. Salamat gang. Mao ba? Gikuhaan ni mong motor, unya nakapangaan pa yun niya? Oo. Unyag magbuwag mo? Grabe sad kay kada. Daghan ako og gipanghatag niya. Nakita niya kung unsa nako siya kapinangka. Mao nga dili na gyud mi magbuwag oy. Og naaga ni ko'y laing giplano nga paliton para niya. Unsa? Unsa man? Kundo? Palitan ko ni mo kundo? Oo. Ganahan ko nga naa kay kaugalingon nga kondo, gang. Ako, naa naman. Anak ko'y bay. Pero gusto sad nako nga naa kay matawag nga imo gyud. Kay anak gyapon nako ipangani mo. Pagkaswerte hagin ako ni mo gang eh. Salamat kasi yung pagpangga na ko gang. Unsa man ako sa pagbayad ni mo ini eh. Dako na ba ako utang ni mo gang eh. Sa bayad gud taon. Hatag na nako nimo ang tanan, gang. Wa kay utang nako. Uy, meron niya may buhak sa akong lamisa. Hello, uy, gikan ni Martin. Napaisuwat, ako pasahon. Dearest Tiri, flowers for you. Nahibaw ko nga kuwang rani nga butang kumpara sa imong mga nahatag nako. Labi na sa motor o kondo, nga wa ko'y tampo bisag piso. Salamat kit kaayo. Maikog na kaiko, pero nahibaw ko nga ingon ani na lang gyud ka mo pangga. Swerte sad kaayo ko nimo, Marte. Babayri tong tanan sa imong buotang uyab, Tere. Nga naman.
Nakita na ko, day. Nailaing kuyog si Martin. Ug mabdos ang babay. Unsa? Ayop ka? Nakahimo pa kag binuang nako. Iuli ang tanang gihatag nako nimo ha? Oh, masig nalimot ka. Nga nakapanganak ko ang motor o kondo. Maong dito nimo makuha og balik. Martin! Gusto gyud na akong bawion ang akong mga panghatag ni Martin. Wa gyud siya tampo bisag piso sa motor ug sa kondo nga ang giplit. Dili ko gusto nga moabot sa punto nga magkinihiay mi kay mauwaw ko kung mahibaw-an sa mga tao kay nahibaw nga sayop gyud nako nga gipangana ko ang tanan ngadto ni Martin. Mao nangayo kog tambag sa akong ex-husband nga abogado. Unya, Mao ba? Motor kondo? Mao na, Nerson. Tabangi lang ko, be. Ay, pasensya na ka, Tre. Pero dili ko makatabang ni mo, ana. Nanapod ko'y kaipon karon. Basin nunyag, lainon sa pagsabot ba kon. Mutabang pa ko ni mo. Nerson. Oh, kung mauna, kuhaon na lang nato og diretso ang motor, ay. Asa man siya nagpuyo ron? Sa kondo siguro. Unya, unsa man? Nakay duplicate nga yawi sa motor? Oh, naa. Manugo tag mukuha sa motor, day. Hatagi kog unsay plate number, be. Ay, Dong, salamat kaayo, Dong, ha. O siya pa yan, te. Alas ako. Unya, unsa na may plano ni mo ron? Kung dili siya makabayad nako, dili ni nako iuli niya. Oh, daan pa yun lagi ko. Muarig yun. Musod sa kwarto ni mo, ha? Maminaw ra ko. Asa akong motor? Iuli sa ang akong kwarta nga gipalit sa motor ug sa kondo. Dili mo yatag? Noon sa Martin! Ayaw kong maglisod kong ginawa! Wa ko kay katungod maningil. Kay wa ko'y utang nimo. Pero ako, mo'y na'y katungod nga muka sa motor. Kaya nakapanganto na ako. Pangawat tingin mo, ha? Bisag sa patawag ni mo, anak! Basta kay dili na ako iuli ang motor. Kung dili ka makabayad na ako! Oh, mo ba? O sige, ipapulis ti ka. Ikihati ka. Apela ang tao nga imo gisugo sa pagpakawat sa kong motor. Nagtuo kag wa ko'y ebidensya? Na ay CCTV sa grahian sa kondo. Unsa? Nabali na hinuon ang sitwasyon karon. Ako naman hinuon mao'y kawatan nga ako mo'y nagbayad sa motor ug sa kondo. Bisag ako unta mo'y angay nga mukiha niya. Pero nanganti siya nga dadaan ko niya og pulis og ikiha pagyud ko niya. Ingon man ang akong gisugo nga mao'y nikuha sa motor. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Tungod sa akong pagkadesperada, niuyon ko sa suggestion sa akong amiga nga ipakuha ang motor nga dili mananghid ni Martin. Og nanugo ra may kinsay mukuha. Pagkangan nga ako mo'y nagsugo niya, mahimo ba siyang apilon pagkiha? Maamong ba siya? Ikaduhang pangutana. Buwag na mi sa akong bana, pero dili pa mi anal. Bana paghihapon ako siya sa papel. Sports na kaayo ming duha. Pwede ba nako siyang mapugos nga mao'y mahimong abogado para nako? Og dili ba ka ko mabali sa abogado ni Martin nga nag-uyab-uyab ko bisag minyo ko? Ikatulong pangutana. Sa kalagot ni Martin nga nakuha nako ang motor ug dili nako iuli niya, gituok ug gitamparos pa ko niya. Og witness ni Ana ang akong amiga. Kung naay mo barog nga abogado nako, dako ba ka na nga kaso para niya ang iyang pagtuok ug pagtamparos nako? Na ako'y ebidensya kay nagpicture ko sa akong bunog. Ikaw pa to katapos ang pangutana.
Na siya letter nako sa dihang naghatag siya og buwak og nagpamatuod dito sa letter nga wa siya gasto bisag piso sa motor ug sa kondo. Naabay chance nga mabawi ni nako. Pwede ba tong gamiton para pagmatuod nga ako gyud tong kwarta ang gipalit adto? Palihog tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Tere. Maayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan og akong voice. Today akong tingog ang inyong mapaminaw kay ako usa ka abogada. Syempre mga problema kabahin sa punto legal ang ato ang pagahisgutan karong adlaw. But kung mga medical nga mga pangutana naa si Dr. Rene Obra nga muy mutubag anang mga medical nga mga suliran. Pwede gyud ninyo ipadagay sang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Guys, lain-lain gyud og klase-klaseng pamaagi kung unsaon ninyo pagpadala ang inyong mga suwat, mga suliran diri namo. Wa gyoy rason nganong di ninyo ipada ang inyong suwat, gawas lang kung maikog mo. Nganong maikog gud in taon mo, no? Kanang pagpada na tug suwat, that's therapeutic. Kanang pagsuwat lang na daan sa mga panghitabo ug mga pangutana, makapawa na nausahay, paka-unload na sama ra gyud na sa nagpahungaw ka sa imong higala. Kami lang ang inyong higala sa kahanginan. We are your friends on air, guys, no? So di gyud ta mauwaw. Plus, ngano nagtuo kang ikaw ray na ay problema? Hoy, ang kaning atong mga sukintig paminaw nga nagsigirag paminaw sa ato ang drama, hasta kaming magtatambag og ang mga artista, no? Sa RMN Production Center, puros ta na ay mga giagian. Pero naglain-lain lang tag pamaagi kung unsaon nato pagdeal ang atong problema. Na ay uban nga magsigig hilak, pahiyom, pahipi, nalusyang na, nagusla na, di namnudlay, dim ligo, dim kaon. La, na kay problema, bati pagyud kag na, unsaon hoy bangon din ha, kaligo dito. Pagwapa in town, tanaw sa amin, nalupyak na ka. No, nang huyang na imong naong din ha, unsaon na lang. Naapoy uban nga, smile, pagwapa, patsadag sa nina, rampa, kiver. Ini kulig balay, hinumdum na pus problema, pero lingaw-lingaw lang yun or kibaw mo da silang problema na uban dasig pag-ampo, no? Lain-laing pagdeal. Na uban, of course, ning pada sa ilang suwat suliran diri nato sama sa ato ang letter sender. But before that, guys, magpasalamat mi sa tanan mga nag-like ug nag-follow sa DYHP RMN Cebu nga Facebook account. Yes, 1 million followers, guys, no? 1 ka 0 ato ang followers. But pasabot ana usa ka milyon ka pinagyud ang nagsalig nato sa ato ang stasyon to be the source of information, no? Pinaagi sa ato ang mga radio and news program og knowledge, information and entertainment pinaagi sa ato ang mga programa sama aning kini ang Akong Suliran. So salamat kaayo sa inyuhang padayon nga pagsalig. Mika K. Rojo, no? Hello to you, my dear, no? Nagpag-greet biday to si Madam Mika. Kisa niyang ipag-greet, Good afternoon, Attorney Elaine. Please ko shout out nilang Liling, Lydia, Alicabo, Sasan, Mary Ann, ug Alna de Gracia Goles sa Purok, Yoso, Tuyan, Naga City. Miss you, Attorney. God bless. Na-meet man din ako sa Ma'am Mika K, no? Kaining hapit man ni station, nagpicture me. Ana sa siya nga, congratulations. Walay makatupong sa inyong drama sa RMN. The best gyud. Thank you, Ma'am Mika K, sa inyong padayon nga pag-meet pamina. Also to Barangay Captain Edgar Kamota sa Barangay Tungkil. Kay sige jud kunog paminaw pod nato ingon sa Ma'am Mika K. We love you. I love you, Mika K. Thank you kayis nga tanan for always listening and for your messages. Letter sender nato, guys, karong adlaw kay si Tere. Si Tere di nato ipada og i-mention kung taga-asa siya, 50 years old. Minyo walay anak. Pero buwag sila sa ilahang bana. Di na to isulti taga-asa siya, naasay gipalit. Kabahin manggugkunin ni sa iyang mga napalit nga butang. Sa iyahang uyab, nga di nakniya unta ko no makuhag balik. So mo na ni, bago pa mangguni sila nagkauyab, pila gay edad aning iyahang uyab, nakalimot ko, wa man to gisulti, no? Pero murag duda ko, batanon no? So unang pangutana, tungod kuno siyang kadespirada, ni uyon siya sa suggestion sa iyang amiga nga ipakuha ang motor nga dili mananghid ni Martin ug nanugo ra sila kinsay mo kuha.
pagkangan nga siya kunoy nagsugo niya, mahimo ba siyang apilon pagkiha? Maamong ba siya? Posible gyud no nga maamong gyud ka og kuha ana kay ikaw may nagsugo. So inig panahon no nga ikaw na'y magpangupasanginlan ana, mao na gyud pod ni. Maangin gyud ka kay ingnon man nga gisugo ra ko. So namang guni lain-lain nga klase sa principal ang kanang mga mubuhat og krimen. Principal by direct participation, principal by inducement, principal by indispensable participation. Principal by direct participation, ikay ni buhat sa akto. Meaning, katong nagkuhas motor mo na siya nga klase. No, makihaan na siya. Ang kanang inducement, ang nagsugo. Posible gyud nga ikaw na, no? Ang sugo nga diha sa gyud ka. Maigo, no? So, muna, ang chance mayun jud ko dako gyud pod pero nam sa tay depensa ay kabalaka. Kaduhang pangutana, buwag na mi sa akong bana pero dili pa mi annulled. Bana paghihapon nako siya sa papel. Sports ra kaiming duha. Pwede ba nako siyang mapugos nga maoy mahimong abogado para nako? Og dili ba kaha ko mabali sa abogado ni Martin nga nag-uyab-uyab ko bisang minyo ko mao na din ha. Kung okay ra mo sa imong bana, ayaw na lang nagubta, no? Ang imuhang relasyon sa imuhang bana. Let it be peaceful at that. Kay basin siya na napud siya lain, wa na lang mo hilabtanay, but I hope time will come nga inyo nagyud ng tarungon ang inyo nagyud ng tarungon ang kahimtang inyong kaminyoon nga magpaanal nagyud mo. Inyong sitwasyon ba? At least inyohang ma-formalize nga wala nagyud mo'y sabit tuha. Kay lisod man kaayo kung naa. Anyway, ikatulong pangutana. Sa kalagot ni Martin nga nakuha nako ang motor ug dili nako iuli nun niya gituok siya og gitamparos og witness ana ang iyang miga kung naanay mo barog nga nag-abogado nako dako ba nga kaso para niya sa iyahang pagtuok ug pagtamparos nako na ako'y ebidensya nga nagpicture ko sa akong bunog aw kani bawsi gyud ta ani no bago ra man gyud ta na mag-celebrate sa 18 days of activism on ending violence against women akani mo gyud ni grand finale nato pwede gyud tang mo file og physical violence no RA 9262 bawsi gyud kaayo ni. Pwede kaayo through your witnesses, mga medico-legal pag yun siguro unta to. Kung napay bunog nga makita, dapat immediately magpakurasyon yun tadayon sa kanang government hospital. Nga magpa-blatter yun tadayon. Ana yun unta na dapat ha. Ikaupat o katapusang pangutana na siya'y letter nako sa dihang naghatag siya og buwak og nagpamatuod dito sa letter nga wa siya'y gasto bisag piso sa motor ug sa kondo. Naabay chance nga babawi ni nako pwede ba to gamiton para pagpamatuod nga ako yung kwarta ang gipalit ato. That one and plus other proof of payment. Kung ikaw ang direktang nagbayad dito na animong kopya sa resibo, mga testigo, mga cheque, mga bank details, mga padala nimo, pwede gyud na mo gamiton as proof nga ikaw gyud ang nagbayad ana ug wa siya'y tampo ug pwede man gud pod na nga joint ninyo no so muni kay nagpuyo man mo no you were together for a time so pwede gyud na nato ma-consider nga co-owner ka so dili gyud kaniya makihaan nga gikarnap nimo ang motor no ang ownership lang niya ana dinha na nato basin mahimong issue pero I don't think dapat ka ana mag-uol pero I think you should pursue the vowsy case kay dili gyud na pwede nga dapatan ka tukon ka no gitamparos ka ug usa ka laki ka relasyon pag yun nimo no bahala nagwa na mo basta kay dili man na license no dili man nasuko siya nimo kasuko pero nung kang mangabusar ka or manakit kag tao. Ha? Mga sukintig paminaw, hinaot untangan namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhigapon sa tuwang programa. Kini gihapon sa tuwang programa, kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw. Handumanan sa kaawit. Maayong adlaw kanyong tanan ng mga suking tigpaminawan, nining handumanan sa usa ka awit. O gingon man sa mga artista nga maghatag o kinabuhi ang akong kaagi. Ako si Joel. Sa dili pa na kusugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan,
only for you. RMN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano ba daw sa iyong kaagi karon? Magkaning sa kalalaki nga taga Barangay Mindanao, Malabuyok, Cebu. Ang atong tatampo, nagdasingan nga Joel. Bajul, huwag nyo kay lingaw dili sa ito ba eh. May paog, magkuyog na ko eh. Ha? Asa ba? Tinad ba? Nagkinahala mo ng tao nga akong gitrabahoan. Sumanganahan ka? Saan ng trabaho ba? Ay, bodega lagi sa mga soft drinks. Pero di man noon kapoy kay daghan ta. Sumam, trabaho ka? Ah, sige ba? Pero nanghilan sa kong nilang mga magpapa. Uy. Unsa? Syudad? Oo, ma. Manarbaho ko sa syudad. Ya, usam sang trabaho ang imong sunda nito, Joel. Kuan lagi ba? Kanang budiga sa mga soft drinks. Uy, pug-arte ng trabaho Ngalasa di ka na. Okay na po eh. Ano sa trabaho nga bugat tinis bukid ba? Manarbaho ko pa. Kaugot. Uy, okay. tempa. Imo ning tugtad nga mo adto og syudad ang imong anak dong? Ya, patuan na eh. Dito na bata. Pantikapi na bayan na. May gani kay disugot ra ang imong mama o papa. Nga mukuyog ka na ko ba eh. Sugot ra taon ba eh. Di alam sa ko bata. Nga ila pampugnan. Mawag yun. Ay! Boys! Oh. I-file niya rin yung basyo soft drinks, ha? Dali, wey. Ato sana ipahil ka ng mga basyo soft drinks. Ay, salamat. Magkapahuway na gid ko. Kapoy-kapoy sa yung trabaho, ara. Pero, sige na. Antoso na rin ako. Ang importante nga, may trabaho ko. Saman, kaya rin mong trabaho din eh? Kaya ba eh? Kaya. Ako nalang usahay kapoy. Labi nagdaghan ang magpa-deliver. Pero, kaya ra eh. May noon. Joel! Kaya deliver yung surprise, right? Kadito sa baya, kay naku i-deliver. Asam ni hatod ba eh? Sa among ami ko. Kuyog lang ka na ako. Kagwapa niya. Salamat sa pag-deliver, migo, ha? May sapayan. Sige, miga ha. Adano ko? Kadayon sa amigo, eh. Mamiya makagbuhi. Oh. Ila-ila sa ta. Ako si Beverly. Joel. Tagi ko si mo number, B. Ha? Ayay ka. Pasig na ibog tos bibirli ni mo ba eh? Wow, tingali ba eh? Siguro ba yun eh. Kaya nga nung siya mag-iunang nangayog number mo ba eh? Gusto lang tingali siyang makihigalan ako. Uy, hindi nga may ni-text ako. Hi, kumusta? Hindi sa man eh. Akong tawagan, Bi. Kumusta? Kinsa din eh.
ikaw deliver? Uy, kumusta naman ka? Nia, gwapa na gihapon. Mana ko man sa trabaho ana. Ha? Nga naman? Wa lang. Gusto na ko makakita nimo. Ha? Salamat itaon. Managin ako file ang mga butilya. Bajal. Bay. Kling, unsam ka diha? Sa pagigbuhat? Okay na bay, manan ako file. Sige. Karang, ato sa, ato sa itong bisita ni mo, bi. Ha? Bisita? Kinsa may bisita na ko? Hi. Beverly? Uy, ikaw mo din eh. Ako yung taon. Asa magpa-deliver kag soft drinks? Ay, dili, uy. Daghan pa mixed stocks dito. Nga nung niya magka. Gamingaw ko nimo. Ha? Unsa di kang orasa mo out? Karong taod mo out ami. Paabot ang tika. Ngano din nga nagigpanuroy mo ka ko din sa Plaza, Beverly. Ganahan magugko din kay hangin ba? Sabagay. Nindot sa suruyan din nila. Kaya nindot kayong maong lugar. Malingaw sa tagtanaw-tanaw sa mga tao nga mga agi. Maog yun. Pila na edad ni mo, Joel? Edad. Tiguan ako eh. 20 kape na ko. Ikaw, pila edad mo? Running 17 ako. Kabata ba ko rin mo? Bata bitaw. Pero, makibaw na mahigugma. Ganahan ba ako ni mo? Beverly. Kasurtihan mo eh. Ang papay ang minanguyab ni mo. Di madahabay eh. Sige ba na? Bata ba Beverly? Kumpara na ko ba eh. Paingon pa ko siya 17. Niya ako, 20 kape na. Ay, okay na ba yun? Kanindot ang bata ang babaya. Tripa na ako nakagusto sa Kimberly na ko ay bidab. Sipak na lang. Bay. Hindi kami naabot nga load. Kasi ba nag-load ako? Si Beverly, nanawag. Hello? Hello, Well. Nanawag mali ka. Lagi, nadawat ni mo ang load? Ha? Ikaw din nagpa-load ako, Ver? Uy, nganong kisloadan mo ko ni mo? Makareply na yun ka kung text ko ni mo. Beverly. Ay, na ni mo ba yoy? Na may tiglo ni mo? Di ko ganahan ni bay. Kay mura naman hinuod og akong gipahimos sa Beverly. Ako pa ni mo no, istoryahe nagtarong. Panguyabi nagklaro. Abi na ko, di ka makatunga. Beverly? Siguro magtanaw na ko. Uy. Dili gud tahon. Lipay magani kay ko pag-text nimo nga makikita ka na ako. Mau ba? May isulti ka na ko, Well? Kuan, Beverly, kanang... Manguyab ka na ako sa... Beverly, abi mo, guwapa ka. O buotan. Pero, minor di edad pa man ka, uy. Ano di ay? Musulti na ko na mas tinuod, ha. Ganahan ko ni mo. O nibatin na sa kugugma ni mo. Pero, di ta mahimo nga magkauyab. Ha? Nga naman. Bata pa kay ka, Beverly. Mag-17 pa ka. Samtang ako, 20 ka pina. Nga naman di ay. Uwa mo gitigwang o bata sa gugmagod. I'm sorry, pero di ko pareha sa ubang laki nga mapaimuslanon. Bata ka kay ka para na ako.
Maong pangitan lang lalaki nga parehas ni mo gidat. Joel! Usbon ko, nakagusto ko nimo. Lakti ka. Pero, di mahimo nga makauyab ta. Di ka pa kay na kung pangita ng lalaki nga parehas ni mo gidat. Joel! I love you. Naibaw ko nga gisakitan si Beverly sa akong gisulti niya. Pero di na ko kaya nga pahimusla ng iyang pagkabata noon. Sa pagkaroon, may kaugalingon akong pamilya. O bahay ni Beverly, ako nasayran niya minyo na sabsiya. Di nilang kutob, ug daghang salamat sa pagtagading akong kampo. More power sa RMN. Mo kita mga hikalang, kaagay ni Joel nga taga Barangay Mindanao, Malabuyok, Cebu. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nakulahan. Only for you. Ang mong kaagi, gibatan na doon sa radyo ni Ricky Persuel, garing gubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamuusap mga higala at mga sukin ti paminaw, kinasingkasing ko gidapit sa paminaw. Sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang ni ining talumanon, hantumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. Umaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, salamat sa inyong pagpamilya.